kanindot diri mag ano, Gani. kanang mag-picnic ba. Gani tino. Problema pod. Wa tay mga kauban, nindot natay kauban para daghan ba, para lingaw. Kuan mo diri kay kanang init siya pero kanang nasay hangin kanang labi sa paminaw ba murag makarelax jud imong hunang-hunang gud. Tanawa ko kunang nindot king hangin ni sabay pud sa Gani. kuan ba nya. Nindot jud unta to nakadalatag nga pagkaon diri ba magsugba-sugbatan nya na yung mga Mati pon layo apo diri pod. Uy, Abi kay diri ka na mga kakanin do mga sagi. Ano nga ni mata diri? kita ra. Wa, asa man mga kauban? Pasilong sa guta kay nagdindot jud kay diri nga view ba. Kanahan kay ko diri. Di ba? Kanang saban. Isa ba? Kung sa balay lang kay tanin niyo. Basta ako Jimmy kanang wala na ko yung mga trabaho sa balay ko duman na. Dito sa balay kanang init maka dito no. Mato ko diri mo pasilong ko diri maglingkod-lingkod ko diri nya. Makuan na ako ba nga bugnaw magugay ko nang lamig kay sa paminaw ba kanang presko kayo ang imong kanang huna-huna pud nimo murag mahinluan ang imong mga kaguol pod. Ayo kay na akong bana dito ba. Sakpan na pud ta. Di, mas makalaro magud ta diri. Yun na ani hawan kaayo. Public kay nga Ano lugar. lang kay na ko nakakaw makatabon-tabon sa balay. Si kinsay mo sulod dito makit-an man ta. Wa ta kabalo. Kinsay na nangahoy dia nga kailan nimo. Nangahoy dia nga kailan ako. Kabalo na. Dili kasura. lagi mas open sa balay. Mas dagag tao sa balay kay. Kuminti kabantay ka tong mga chismosa nga gadto dito mga chismoso. Mm. Mm. Ao katong daw ka lalaki. Kato. Nagsige to gatos balay pag maminti to mga gadto dito. Di ba? Kumo to report kag Gibhart. Mao gani no. Ako man kung yun na kapila na baya ka nasakpan. Ya ako giinitan ako ngayon sa imong bana. Salamat yun ka gitago pati ka na nikuan pa ko sa imo. Ya mahimo pwede na nimo nga likayan ko. Hindi mo ganing ribang sa ta kay para di ta niya makit-an para iwas samok ba. Dili sa tabi, dili sa tabi. Huwag unas ito para ilingkuran. Di ba yung man yung yuta dari? Hmm? Yung man yung yuta dari? Hmm. Di ta lamokon dari trabaho ani nga. Ana kay ko sa balay tanin niya. Pero okay naman po dari. Pan ba? Okay naman sa kuha, wala naman ko nangayog mga lain pang butang diya kanang makaistorya lang ti ka, makauban. Okay na ko ana. Okay ni. Ako pero okay naman po po na. Wala na ko anang mga Basta mo lang nga. Pagbantay sunod kay kung ba na delikado na to kay natagam-tagam na ito. Balo na ka ato. o gani no, kanang the way nga magkita mi murag kanon ako niya ba. Okay no, pantayon jud Pero mo. abot ganang murag mahadlok man pud siya sa kuha, dako manggugko. Ay Gamay siya ba? pagsali ka ng kadako nimo kay na. Pero kung iya kung kanon, ang gamay atong banan nimo. Hindi na to nakadala tag snack diri ano rami mas maayog mo kuha sa kag pagkaon dito para naputay timo Kapag yung baklay pagkalayo ani diri ako babaklayan po ko nimo. Kasi may manghihit ako bi. Camping gani kas tong mga trabaho ni kay saon na sagdan naman eh. Di. Camping na lang ta. Ay nagdate. Kasi may nagdate mga bataan ni diri. Oh, ito na. Wa jud ko na sayop baka to jud ang asawang Gibart ba oh. Ikuyog na pud atong lalaki nga kuan. Asa dapit? Kana ba oh. Atong nagdate oh sa bagnutan oh sa sagingan. Katong sigpangamang ni sa asawa ni Gibart ba mo man na oh. Ayay ka, maugyod di ay. Mga bataan ni diri na pud ilang target tayo. Yaw yun ning asawang Gibhart basta mao na mo arangkada ba. Kakabi bayhan oh kapila ka kuan na nila ba. Mao jud mangitag paagi nga magkita jud sa rean ng lalaki ba. Mas Kapila. maayo ani picturean nako para nako ebidensya nga pakita jud akong Gibhart sige, nga. sige, sige. Kanas Gibhart mo tuod jud nga kana iyang babae kana iyang asawa nagkatul-katul na pud. Sagbutan pay tiradas mga kuano. Ano, tell mo tirada nila dero no? Ah, may mas maayo ato ni Mus Gibhart dito para masakpan Amay pa, no? Gibhart na bidang. Ito. Ah, video na ko nya gipicturean ako. Mana? Atos Gibhart dito ka. Dali ara gud. Asa na tanawa ko no para nato ebidensya ba. Bihana ni Nga nga. mato na kay para masakpan tra siya. Pagdali atos Gibhart pagdali. Lagi mo na akong ikuan. Wala na ko nagakuan ana unsa pa akong mga pangayoon nga kapalit sa imo. Makauban nanti ka okay na jud ko. Okay po ko. As long as bahala laging magkagubot basta kay di lang ka mawala sa ko. Pero wi, tambukan ni mo runoy. Ayan kay okay ba ko ano na standby ko sa Palabi balay kag ba. palambo ko maayo ba? Wala bisyo. Wala na kay ko na stress kay siyempre. Balo na ka.
Mas nindot man po tanaang tambo kontra sa niwang, di ba? Okay ra po. Okay ra bang po di mong lawas? Okay ra po. Yan eh. Basta di lang mo kung mayong tiyan. Okay ra. Okay ra man po akong tiyan. Mas nindot na. Nara sa dakok tiyan ng true love. Oo ba? Sige, magpadako kung mayong tiyan. Reso ka. Ano siya masawa ba? Ito mag una-una. Maring! Ito man ay Usa ka ba? sig samok ba? Asa man na? Ay, di ba? Si Jimmy ba ni atog balay sa tong giingon niya dito nga na ikakuha na kong asawa daw? Tinuod to? Aha. Muto ka? Tanawa dre oh. Tanawa ang Asa? video. Tanawa ang video. Oh. Ay, diba? nabita na. Tanawa ang video. Di ba imong asawa na kuan po di mong asawa nag-aring king na po. Mao may mangitag paagi magkita sa lalaki tanawa na oh. Ako jud nang gikuha og video na og picture para mo tuod jud kanako basin mo ingon na po kag chismosa kay. Asa kay napita na no? Unsa man ito? Kato. Tanawa. Asa? Unsa din ang naresunahan? Sila day na. Ano magud no? Liya gibay, danyan ang asawa gibay. Fred, ikaw ni mo nandangan asawa ha? Ikaw ha? Ganyan na beti ka nga undangan niya ako asawa. Patiran ti karon. Ay na. Kasloyo guys, dali kasloyo. Dali kasloyo ba? Ikaw. Sus na, patiran. Patini. Pasaglami. Patini. Sunad. Bangat ni. Imuha ba ang salani ha? Guys. Totoo ka? Gibay, tama na na, Gibay. Sige, sige. Gibay, Iso ko. Yung upat. Kikling mo na. Gibay, tama na ba? Sige. Abaan lagi na akong telon, pre. Sugod pa ka! No. Tama na. Anong sabi ka? Oh, mulaban pa ka! Ganong saya man ka mulaban, ha? Laban ka ni mong Sige, bana? pre. Ano mo nang hinabdan nga nag Gahi ka? tama na Gibay, tama na ba? Tama na ba? Wala. Tama na ba? Hawa na lagi. Tama na. Gibay, tama na ba? Hawa na lagi. Uli nagbalay. Anak mo diyan, kahit kayo mo ulo. Tama na mo ba? Di mo patuod. Gusto niya ako ng bahay? Tama na mo ba? Pauli mo ito! Pauli ba? Gibay! Pauli pa rin, Gibay! Ikaw, pauli na ito ka! Kahit kayo mag-ulo ba nungon ba? Di mo kasama! Uli ito ba? Uli! Na. Pupunta ang duwaron. Na. Ito yung ulo ha.